Caman? Ay. Ay bitoy, caman. Caman. Doktor nga. Unsa man? Actual daw to. Ako gapon. Kaya marag pakita ta. Muning kuan, i-explain sa iya. Layo na si Bitoy. Dool na si Bitoy. Op. Chore na lang. Na. Caman. Suga siguro. Ano ka suga? Streetball na kada ko yung Cuy. actual daw. Unsa man? Tawa man ka. Ah. Patisoy ha, patisoy. Hindi sa mga taba-taba. Hindi ko sa pan kaya ang mga uwil-uwil lang. Ano kaysa baboy. Manok na to karon halos mga naasa. Ba. Hindi nagod sa 45 days karon 28 days nila ng manok. Ba. Grabe nga pins ana. Ang sa pins Ba. Hello mga Bisaya ang manok. Biko kokokoy, biko kokokoy, biko chochochoy. Labi na bagid ang manok. Bye-bye. Bye-bye. Ay, hawid ka mo to, hawid. Hawid ka mo, hawid. Lamig kita gabi ito ba ang manok. Sige lami kay Ah, grabe, hawid bay. Gusto mo tindog bay? baka noon pero Gusto mo tindog bay? Bitoy bay? Kolesterol grabe. Kanan na lang kuan. Lima, hoy. Siya lima. Yan din ang private lang yan. Siya lima. Oh, nagana siya na Siya lima, hoy. katong di siguro Nye. Ay, nye. Pinakadako kuan man. Pinakadako kay tag 600 man sir to. Per hour. Nay barato, nay tag 300, nay tag 200. Pareha sa IT Park. Ah, choy. Saman bitoy, nay problema. Ah, Per hour na te. ay. Siya problema oy. Pila ka oras na yan? Isa ka mo. Labing-labing? Labing-labing ta? Okay. Let's go. Jag. Ah, dili ganahan kay nagmugot. Ano na siya? Palit. Jogging. Ang tiil uga. Basa. Handap ka. Oy, ang aping oy. Ang tiilan ni lupan. Ang tilo, basta singot. Nakatawa. Ito naman ka kamera. Walang tiil. Hawa, bor. Chi. Ho. Mura man kang kuan kanang Ho. mura siya og kanang ba. Ano na? Gusto ka magkakaitan? Habit na mo makita ni mama? Ha? Habit na makita ni mama? Agay, gilingan na si mama sa imo. Ikaw wala pa kakaila sa iya, ba? Ganahan day ka magsakay-sakay, ani di ay? Ganahan day ka magsakay-sakay? Ha? Ang tiki-tiki-tiki. Ang tiki-tiki-tiki-king. Na. Mabanta ka. Agad ka atong atong si Papa dali. Oh, Papa. 1 minute Si Tito. Tao banta. 1 minute tayo, bitch. Mabanta ka. Ha? Maban ka? Para mag-iyagak. Na. Banta ka. Banta? Layo ra ba kay to? Ayaw kay mag-wild niya na. Ano mo ra man kada sa giduyan? Dali kay Ayaw lang, hotdog ko lagi magdala-dala ang dito. bata. Hawa, bor. Chi. Hawa. Ho. Sa? Si bitoy. Dinira gyud sa simba dayon, mura.